Hello mga bay, mayong adlaw ka na tong tanan no. Karon kay murag naglain na tong gipamati, murag tagkaubohon. So na may tanong diri nga lemonsito or calamansi kung ang scientific name niya Citrus microcarpa. So nakaunahon na kog panguha diri kay magkuan lang ta karon mag herbal. So atong buhaton karon is magpuga lang ta ani. Yang benepisyo po daning lemonceto or calamansi, makapaghatag punig siya kusog. Kumbaga, boost sa atong immune system. Unya makapahamis po sa atong panit. Unya, makatabang sa ni sa ato ang kumbaga makapaubos ni sa atong cholesterol. May mga fats, mga tambok kanato. Unya, ug sipunon or ubhon, usa sad ni siya makatabang kay naaman ni siya vitamin C. Kumbaga, citrus, di ba? Vitamin C. Nya makatabang usab ni siya sa pagbanlas sa itong mga toxin sa itong kalawasan. Makatabang usab siya pag regulate sa atong blood sugar, kung mapaubos sa atong mga sugar diya sa atong kalawasan. So, mao niya akong gibuhat karon mga bay. Kay murag karat-karat jud akong tutunulan ato sa ning pakgangon ani sa atong herbal usa. Mapakgang jud ni kay lemonsito na jud ni atong gigamit ba. Mao ni karon daghan man gid ni siya juice o ba citrus kay di pa kaayo gulang niya ato na dayon na siyang gihiwa-hiwa. So atong gihimo is usara jud na siya ka baso niya dili bugnaw akong gigamit yung tubig medyo init-init kumbaga warm water niya walay asukal para diretso day naka wala ning atong gipamati itong ubol-ubol bitaw murag karat-karat bitaw ni atong ubol-ubol mga bay. Ato na na siyang pug-on. Aw naman tay mga salaan diri aw gamay to natong nagsalaan. Ug kung sa English pa strainer bitaw. Kung sa ninggi buga. May kaimno ni jud ko ning lemonsito. Nya. Pagkahatag sa digkusog char. Bitaw makahatay na siya kusog niya karon ato na siya butangan og tubig bugnaw og init lisod pod puro init mapasok po natong ubol-ubol. So kumbaga warm lang na siya ba, mas daghan-daghan gamay ang init nga kanang mainom jud nato dayon ba. So dili na to butangan og sugar kay nag-treatment man ta na pangpasiksi pod na oy. Kung kinsa to magpasiksi sa wala pay kaon ikabuntag mao jud na siya imnon. Og naamoy acid flux aw ayaw mog inom kay na mo na hinungdan nga ma ulcer jud ta. Salamat sa pagtan-aw, moro na ko i-share.